We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. I think about the responsibility, the assurance of my commitment, the respect that I have for every detail of what nature has to offer. To be able to create a novelty of both art and music, it requires the stillness and solitude of a real craftsman. Then I think about the possibilities when this becomes a part of someone else's experience. Exquisite sound and superb playability manifest in each of Huni's handcrafted ukuleles. Huni is the expression of my understanding of the sacred relationship between the instrument and the artist. My name is Brian Bruces. I am Huni. Want to know how politics in the Philippines can turn chicken shit into chicken salad? If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Maayong Sabado sa tanang mga terorista nga asawa, sa mga kulatadong mga bana, ug sa mga ugangan nga gakatawa. Welcome na pod sa ato ang bag-ong tulumanon sa internet, ang The Not So Late Show, and I am your host, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Top 10, episode 12, recording. 3, 2, 1. Top 10. Top 10 nga mga pulong ug ang iyang kahulugan. Number 10. Payola. But pasabot, kwartas hangin. Number 9. Manglilimos. But pasabot, empleyado nga nabuhi pinaagi sa hinabangs magbubuhis. Ini, number 8. SOP.
Bugtong rason nganong daghang manglansar kada eleksyon. Modern SOP. Number 7, munyika. But pasabot, mga sales lady sa white gold sa una. Number 6, pasayan. Mga asawas politiko. Wala may ikapalit og make-up. Number 5, bagman. But pasabot, mga santos nga unang pangitaon sa taga-media human sa matag preskon. Number 4, pirmi ko makadungog ani. Budget. Kwarta nga wa pa giprinta. Number 3, maya-maya. Mga babay nga addicts barbel. Tagko diniglawas. Ini permisa ko makadungog ani. Number 2, advance. But pasabot ana, panggasolina. O ang atong number 1 nga mga pong ug iyang kahulugan, wa nay lain, win-win. But pasabot, bidding-bidding. Cebu City is developing herd immunity from COVID-19 as Central Visayas is seen to have flattened the epidemiological curve. Muni ang pong ni Direktor Jaime Bernadas sa Department of Health Region 7. Herd immunity can be achieved if 70 to 80% of the community has been exposed to the virus and develop immunity. So, kung ang Department of Health atong paundayunan, based on this principle sa herd immunity, ang akong analogy ani kay Samara nga nagsakay ta og eroplano. Ayaw mo kahadlok kung mahagsa tungod dungan bitaw tang tanan? I'm sorry but this is how I understand aning gitawag nga herd immunity bullshit. Dili ko doktor, apan dili masag ko ignoy. Dili gid acceptable sa medical community ang concept aning herd immunity ni Dr. Jaime Bernadas. In fact, ang World Health Organization niingon nga there is no substitute method para nga mapildi ang kagaw. Let's go back to the basics. First, testing. Then, tracing o isolation. So, kining gisulti sa Department of Health is tantamount to saying nga dili na ta mahadlok masakit kung ang tanan masakiton. Sakto po di. Kung kahibaw mo unsay ilang gihimong sanglitanan sa Department of Health diri sa tuwa, ang mga taga-carbon market. Sigon pa ni Director Jaime Bernadas that 47% of the 2,191 carbon market vendors or 1,047 tested positive. This indicates that they were asymptomatic. Wa uroy mo pangilati diha, no? Kano sa agud taon nga murag good news paminawon ang almost 50% nga nagpositive di as carbon. Ug ang nakaparat aning balita, ang Department of Health pagyud ang garbo kaayong nagpahibaw sa balita. Mura manig happy condolence. No? Murag happy condolence. And I wish you many more condolences to come. Dito ko kadungog ani sa mga taga-Tipadilla nga ang new normal day kuno mao ang bag-ong abnormal. One of the prevailing thesis regarding consumer behavior in a post-quarantine world is that individuals are likely to be a bit more conservative with their spending. People are buying less and less. Tungod ni kay nahigam ta suds pila ka buwan nga nalansang sabay. Ug di pa tungod sa lockdown, di ko ka-realize nga ang tao mabuhi ra giday bisag way trabaho basta naalay TV. Sukad sa ato ang pagkahimatno ni ining kalibutan ang kitang tao nahigam gyud nga musud-ong gyud sa dagway sa tanan natong mga gikahinagbo. Dili mahimo nga dili ta kita sa naong sa ato ang gikaatubang apan karon
Puros na lang bukton, lawas, tiil, mga paring wayo ang nagbasbas ron mga kadalanan. Kaniadto, kriminal ray magtap-tap. Karon, astang biktima. Gamas ka na. Tungkol aning face mask, tanan babae nga imong masugatan lami. Kay imbis mo tanaw pa unta tas naong, mo diretso na lang tag-inspections batang. They are tas lain balita. The prosecution's witnesses from the Anti-Money Laundering Council and the Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA, ni testified that they found no evidence linking Senator Lila de Lima to drug trading at the New Bilibid prison. Unya, inyo pang ipapriso ang tao. Tubagon na ng pangutanaha, oy. Unsa pa may naasawa? 5 kaanang walay ebidensya pero hangtod karon 2 pa taon sa prisuhan. Unya nganong wala pa man na ninyo buhi eh. Naabay mapalit nga hustisya dias UNITAP kay ipanghatag ko na libre ni de Lima. Mismo ang United Nations Human Rights Commission nagsige nagpanawagan nga pabuhian si de Lima tungod ako ang ilang pagtuo nga klaro pa sa mata sa isdang dubok nga tumutumo ra bagyod ang pasangil batok sa senadora. Ang Anti-Money Laundering Council mismo na ang ni-testify. O gidasunan pagyud sa PDEA nga wala sila'y nasubay nga transaksyon nga magpamatuod nga nakasapi si de Lima gikan sa drugas. Tanan kwarta nga musud o gawa sa bangko documented man gud na. So dili lisod i-tray sa cash flow. Kadto bitaw si Vitaliano Aguirre, mo bitaw ni resign to di oras human nga iyang gimanduan nga ipa-dismiss ang drug trade charges versus ngadtong self-confess nga drug lord nga si Kerwin Espinosa ug sa partner niadto nga si Peter Lim. Huno na alang ninyo, ni konpisal na gudtos Kerwin nga drug lord lagi kunusihan niya ang mismong Department of Justice ningon nga dili. Ipangutana, asa naman si Aguirre ron? Aw Ginoo na lay bahala. Astang yawa. Ito haya-haya. Naibalita, kinilaing balita. Ang Korte Suprema isip maoy Presidential Electoral Tribunal sa protest ni kanhi Senador Bongbong Marcos batok sa kadaugan ni Leni Robredo pagka-vice presidente itong last election, 2016, ni awhag na karon ang ilang dako nga si Chief Justice Diosdado Peralta nga mupakanaog na og paghukom human nga maglima na katuig ang nakalabay gikan sa pagpasaka ani ni Bongbong. Pero kay bawo mo, asa ka ay maayo nga ato tingaling awhagon ang korte nga unahon usa nato og sulbad ang mas importante nga issue karon sa Miss Universe kaysa anang kang Bongbong. Pero aritas good news gamay mi. Dunay usa ka opisyal sa Coast Guard in the person of probationary ensign Ralph Ofalia Barahan. He is set to receive the 2020 International Maritime Organization Award for exceptional bravery at sea. It's an international recognition for individuals nga nihimo ba og talagsaon kaayo nga gawi. Last year ni nga nahitabo human napagya ang balita nga iyang giluwas ni Barahan ang 62 ka mga individual nga sakay sa MV Siargao Princess nga natikwang dito sa kadagatan sa Sibunga. Mo ni tinuod nga public servant. Ako mutuo pa man ko nga naapay mga tarong diha sa pangagamhanan. Apan na nakaparat lang gyud ani sa sistema sa Pilipinas kay sagad pagyud sa mga way hanaw diha sa gobyerno kay hapit tanan puros mga way civil service. Ya ang kinihinoong mga tarong mo'y lisod-lisoron. Ug atong timan-an ha nga kining atong Philippine Coast Guard usani sa mga under budget nga ahensya sa gobyerno hangtod karon interior gyapos ligid ang salbabida nga gigamit ana nila. O ganang ilang mga barko diha tungod sa kadaan naay uban mular kag alas 8 malunod ig alas 4. Congratulations nimo sir. Roy! Sige patani.
Gamay lang. Ngano maning na nag-checkpoint diha sa kadalanan, particularly diha sa entry sa SRP from Talisay, nga wala pa man gid na ninyo panguhaa ka ng mga tulda ba? Okay ra kung pirmi adlawan. Unya ini kagabi eh. Kanang ilang mga tulda diha gigamit na niadto aron nga makapasilong ang ato mga buutang pulis adtol niadtong hugot pa ang lockdown. Sakto na nang magbutang ta og mga barrier, pero tantangan na ninyong mga tulda oy. Gadaram nag-traffic diha. Unya kuyaw sad nga mga sangit ang mga manubilas magmotor anang iyang mga tubo. Tulimbang gyud kung maswertihan. Ang na nato ba? Sakto na nang pinulis, oy. Unya palihog lang, mo remind gapon ko ninyo, balik na magsulo ba tong inyong uniforme? Ang ayan mamuato ba? Ayaw na nang magsigig fatigue, kimasuko ang NPA ana. Again, PNP. Sige pataan eh. Okay, wa na magitay igong oras, but sa di pa ko hingpit nga makapanamilit, akong ipahibaw sa ato ang mga suki diri sa internet nga doon na tay special kalagkalag episode. So at ngimi, sunod semana, kay muto kita aning mga kahibulungan nga mga butang, kay mo magidayon ni, basta kalagkalag. So mag-abot ta sunod semana ha? Pero ay po ninyo kalimtin taon sa pagsunod sa amo ang programa, pinaagi sa pag-like and share sa amo ang Facebook page, and of course, pwede mong makasubscribe sa amo ang YouTube channel o pwede sa mong makasearch nako sa Spotify o sa iTunes. Once again, daghang salamat ug IQ Kalimti, halang dun si Bathala, labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Montano.